Moriones Festival 2022 aligring ipahigayon sa mga residente sa Marinduque. Atong sulungon ang selebrasyon, pinagi sa report ni Chelo Valiena. Mabulukon, magarbuhon, puno sa karakter, ug labaw sa tanan, gisaulog nga may pagtuo nga hugot sa kasing-kasing. Kana ang Moriones Festival. Usa sa labing una og inilang nga Lenten tradition sa giilang nga The Heart of the Philippines, ang Marinduque Province. Ang moryon mao ang helmet nga gisulob aron matakdo sa uniporme sa gubat sa Romanong sundao. Samtang Moriones, ang tawag sa mga lalaking nagpenitensya nga nagsulob sa moryon. Sa matag hinangat sa Semana Santa, usa kini sa gipangandamang tradisyon sa mga Marinduqueño, apil na sa mga turistang mobisita sa lalawigan. Sud sa usa ka semana, gikan Lunes Santo hangtod sa Domingo sa pagkabanhaw, ipahigayon ang prosesyon, apil na ang mga lalaking nagpenitensya. Mutuyok sila sa mga lungsod nga nagsulob sa costume ug maskara susama sa panahon ni Jesucristo. Ini ka Biyernes Santo, idrama nila ang penitensya sa biblical journey ni Longinos, ang simbolo sa Romanhong sundao nga buta ang usa ka mata. Siya ang mitusok og bangkaw sa kilid ni Kristo. Apan dihang natuan sa sagradong dugo ni Jesus ang iyang mata, subli kining nakakita. Gumikan sa maong milagro, nahimo na siyang tinud-anayng Kristiyano og tumutuo ni Jesucristo. Apan way swerte kay namatay sab siya sa mga kamot sa susama niyang Romanhong sundao. Sa nakalabayng duha ka tuig gumikan sa pandemya, gidili ang pagsaulog sa Moriones Festival ug uban pang selebrasyon nga posibleng hinungdan sa pagkuyanap sa COVID-19. Butang nga gikasubok kini dili lang sa mga deboto kundi dili sa tibuok lalawigan. Mao nga karong tuiga sa subling pagpahigayon sa pagparada sa mga Moriones, gihangop kini sa katawhan. Makita sa ilang mga naong ang pagtuo ug kalipay kasubli na nila karong mahalad ang debosyon ug ang pasyon ni Jesucristo. Uban ni Rod Prado ug Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bistak.